Adlaw nga Biyernes karon mga kaigsuunan, Petsa 9 sa bulan sa Hulyo tuig 2021. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo kapitulo 10 bersikulo 16 ngadto sa 23. Si Jesus miingon ngadto sa iyang mga tinud-an, "Pamati kamo. Ako nagpadala kaninyo nga sama sa mga karnero ngadto sa panon sa mga lubo. Busa kinahanglan nga magmaigmat kamo sama sa bitin ug magmalumo sama sa salampati. Pagbantay kamo kay may mga tao unya nga mudakop o mudala kaninyo ngadto sa hukmanan ug latuson kamo nila sulod sa ilang mga sinaguga. Dadon kamo atubangan sa mga namunuan ug sa mga hari tungod kanako ug pinaagi niini makasangyaw kamo sa maayong balita ngadto kanila ug sa mga dili Hudeo. Kun dadon na kamo sa hukmanan, ayaw kamo kabalaka unsay inyong isulti o unsaon ninyo pagsulti, kay inig abot na sa panahon patagan kamo sa angay ninyong isulti. Kay ang mga pulong nga inyo unyang isulti, dili inyo kundili iya sa espiritu sa inyong amahan nga magsulti pinaagi kaninyo. Itugyan sa mga tao ang ilang kaugalingong mga igsoon aron patyon ug mausab kini ang buhaton sa mga amahan ngadto sa ilang mga anak. Makigbatok usab ang mga anak sa ilang mga ginikanan ug ipapatay sila sa ilang mga anak. Dumtan kamo sa tanan tungod kanako apan maluwas ang mulahutay hangtod sa katapusan. Kung lutuson kamo sa katauhan sa usa ka lungsod, dangop kamo ngadto sa laing lungsod. Sultihan ko kamo nga sa dili pa ninyo mahuman ang inyong buluhaton sa tanang lungsod sa Israel, muabot na ang Anak sa Tao. Nga igsuon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo.